Unsa man taron? Dako naman si Zakari. Manguran na to. Sure karon? Atong manghuran? Para na po sa kadula ba? Bantog ra wala ka ni tambong og meeting kay nade kay plano. Patulungan sa natong bata. Ayo! Ayo! Ron! Zak, gusto kag manghod? Ha? Gusto ko mabawi sa imo ba sa mga panahon nga wala ko sa imong piliran. Gusto jud kay nako nga mabawi sa imo ha. Good! Kita kasi na to la. Bitaw pasingot ba kay para sa Christmas party ito karong December. Ay, si Ronron? Di ulit na din asawang Ronron. Kadali lang nga kay tawgo na ako. Ron, naa si Jimmy ba ni? Oh, si Jimmy. Grabe. Wa man kailan ning bayhana sa kuha. Ay, kisa na day? Si Kuano, si Jimmy mantingali ni? Ay, Jim, ikaw maday na. Dali ba kay nagpaabot sa ito kay ang pitikasin na to sa bitag pasingot daw. Una lang, mapas ako. Sige, una ra ko. Day, nagkaon na ng bata? Wala pa ron, nagluto ka dira. Day, last naman tong bugas ng gilungag na to ganina. Ay, timo manig biskwit. Wa pa man ni siya gigutom. Ay, sagod dali, day. Unsa man taron? Dako naman si Zakari. Manguran na to. Sure karon? Atong manghuran? Para na po sa kadula ba? Bantog ra wala ka ni tambong og meeting kay nade kay plano. Patulungan sa natong bata. Ron, naglisod naman kay taning isa. Ato juning manghuran? Naman tay anak ko wala. Lisod gyapon. Mas nindot ang nayanak. Sa bagay. Day, gusto na ko ba? Baby girl sa 2025. Bagay. Buhay man ang una. Tara. Ayo! Ayo! Ron! Uy, sa man ron? Ron! Ipakuha na doon kung bahin ni mo karon kay wala ka sila. Hala day, kuhaan siya din ako to. Sa muka nang bayhana na oy, makaguba magplano.